DXDC Newsbreak. Maayong adlaw mga kasama niyang balitang tatak RMN kagong orasa. Tagum Pnp, dunay persons of interest sa nahitabong pangpanglungkab sa usa ka mall. Ani nga ang detalye sa report ni Radyoman Joel Bigay. DXDC Radyoman Report. Aduna nay persons of interest ang Tagum Police Station sa mga nagalungkab sa tindahan na sulod sa mall sa miaging buwan. Aduna nay persons of interest ang Tagum City Police Office sa mga naglungkab sa usa ka tindahan sulod sa mall sa miaging buwan. Sa interview sa DXDC RMN Davao kan Tagum PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Jeffrey Latayada nga sa karon duha ka personalidad ang ilang gikonsider karon nga persons of interest sa mga naglungkab sa tindahan sulod sa mall. Nagdumili pa sila Tayada sa pagbutsyag sa kataw sa mga suspitsado sa katarungan nga wala pa mahingpit ang ilang gihimo nga investigasyon. Nagto sila Tayada nga usa ka organized crime group ang miatake sa tindahan sa mall ug ang maong grupo wa nakabase sa dakbayan sa Tagum ug mausab kini ang ilang gipanubayan hangtod karon. Sigon sa Happy, aduna pa sab sila imbitahon nga pipila ka kani empleyado nga gitanggal sa trabaho sanglit nagduda ang mga investigador nga posibleng dunay bigiya sa mga suspect nga swito sa tindahan gawas nga gisecured na sa kapulisan ang kuha sa CCTV camera panikamutan sa Tagum PNP nga masangat ang kaso nga paglungkab batok sa mga suspect kung dili sud kan bulana sa sunod buwan. Gikan dinhi sa Tagum City, Davao del Norte. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyoman Joel Bigay, Tatak RMN. Tatak RMN. Mao ka ng balitang tatak RMN kagong orasa at angi ug paminawa ang dugang pa mga balita pinaagi sa inyong radyo sa 621 kHz ug sa atong Facebook fanpage DXDC 621 RMN Davao. Maayong buntag sa tanan. Kini si Radyoman Barbarona, Tatak RMN. DXDC Newsbreak.